Naunsa naman ning kalibutan dron, sa gunso naman ning Logos. Naigilogos dito sa Toledo City, 17 anyos. Naigilogos diri sa Karkar, 14 anyos. Naigilogos sa Argao, 9 anyos. Nitubag po ang Cebu City, naigilogos diri sa Mountain Barangay sa Cebu City, apan laki no ni. Sa gunso naman ning Logos mga kabombo. Ngano naman ni, panahon ni Duterte dili man ingon ani. Balik ko nako panahon ni Duterte dili ingon ani. Og naay mga krimen minimal kayo. Apan murag ni siaw ang krimen karon kay lugak kayo ang Marcos administration. Ako na obserbaran nga lugak kayo ang Marcos administration magisgo tag peace and order. Sa una mga kabombo kana mga Logos nga mga suspect mga matay man. Naay mga pasanginlan sa kasong pagpanglogos basta moangkon ang suspect inig kaugma patay na kay mangilog mag-armas. Naay gidakop kanang Logos, amahan gilogos ang anak. Inig taod-taod patay na ang papa. Ang balita headlines suspects pagpanglogos nangilog og armas patay. Bitaw? Suspects pagpanglogos nangilog og armas patay. Panahon Duterte dili ngunani, makakumpara gid ko. Ang Duterte administration o sa Marcos administration dako kay kalainan. Og na magani krimen mahitabo sa Duterte administration sagad sa mga matay, drug pusher, drug protector, drug addict, kawatan, rapist. Karon mga kabombo, mga inosente nga mga babae, lugoson, patyon. Nya nisiaw og maayo ang mga kriminal karon mga kabombo. Makakumpara gid ko sa Marcos administration o sa Duterte administration. Lahi ra. Ay ang Marcos administration medyo dili kayo siya grabe ka stricto sa pagpatuman sa peace and order mga kabombo. Kay balik ko nako panahon ni Duterte, na mga suspect sa patay, suspect sa pagpanglogos, suspect sa pagpangawat, notadong tulisan, notadong kawatan, rapist, drug pusher, mga matay man. Kung panahon pa ng Duterte, nga naay gidakop kay ng Logos, hilabi na nga kaugalingon nga anak ang gilogos, o inikawag bulagta na headlines na yon. Amahan ng Logos ug anak, nangilog og armas, patay. Di ay gipasanginan nga ng Logos og silingan. Nangilog og armas, patay. Karon sa Marcos administration medyo lugak. Sa Marcos administration medyo dili kayo inana no kana ang ato makumpara nga dako kayo og kalainan. Kay sa panahon ni Duterte, mga Duterte, mga drug pusher angay pamatyon, mga kriminal, mga rapist, mga notadong tulisan, dili angay buhion. Kay kung imong dakpon ato sus prisuhan, pakanon na gyapon sa gobyerno, gasto pang gobyerno, may papatayo na lang kuno mga kabombo.